Yes po kabayan, nakauwi na po ako last year ng Pinas po. 1 month lang po yung bakasyon ko po, Sisi. Alam mo ba mga kabayan, may chika po ako sa inyo nung umuwi ako ng Pinas. Alam mo ba nung kumain ako ng tuyo at saka ginamos, alam mo ba yung bumaliktad yung sigmund ko mga kabayan? Kasi hindi ako nasanay sa pagkain ng ginamos at saka tuyo. Parang hinahanap ko po yung pagkain dito sa ibang bansa. Yung parang, yung palagi na lang karne na lang po. Yung sikmura ko parang bumaliktad. Amoy pa lang po ng tuyo at saka ginamos. Hindi ko na po nakaya. Kaya 1 buwan lang po ako doon sa Pinas. Kasi hinahanap ko na po talaga yung pagkain dito sa ibang bansa. Yung karne na lang palagi. Kaya, yun, bumalik na lang po ako agad. Thank you, Sisi, sa pagtanong. Wow. Di da adugid ako kadya maghimo kadyang video nga dya. Kareng kamurugot gidya ako nga ginhawa kareng bayi nga dya nga nagakuon nga ini kauyon kag ginamos kag bulad kag galain niya pag ginhawa na ako na kuan magkaon kadyang bulad kag ginamos. Dagi no ko ne. Mahuya ka sa kalag mo. Namit namin ito yung bulan, tsaka ginamos. Ay, no, tanawa dyan. Kita mo dyan ginamos ko niya. Ulo sa bulan, kaya ginamos. Ay, kakulbaan ka. Imo nga. Ginapang wakal dyan. Ay, kakmaan nga langit. Jadi dia sa Amerika ya bulan ka ginamos. Makakunti mo nga hindi ka kauyong kag ginamos kag bulad. Ginamos kag bulad nga ano ya ginhalinan mo to sa Pilipinas. Bata ka ni Kwan, ni Bilyar nga daw maka-asta-asta ka daw si korek ka nga hindi ka kauyong ka bulad kag ginamos, nga karne la kaunon mo. Koy inday bediday. Dias Amerika bimo. Ya bulad kag ginamos. Ay kakmaan kung makakaon kami kada daw kaabot kami sa langit. Kunti mo nga kasi uyon ka ay karoon hampak ako ka dyan ako nga snamak yan ano ya ginawakal mo ano ginahabinan mo ba ay ako ga padayaw diya nga ya karne ga ururukay la to sa amon nga freezer hay duduroy manok ko di ay kahit ako ka padayaw-dayaw kadang karne imo pa nga saka uro abroad lang no hindi ka makaon ka ginamos ka gikuan baliktad di anang purya gaba ti mo yahok namit ka bulan gikuan ha maan ko namit kat namon dia sa Amerika ya mga Pilipino ya kuan ya bulan ka ginamos. Ska ni tat magbuno hanay, hindi ta magbuno hanay ka. Ano, isak adlaw ka kaon na tako ka bulan ka ginamos. Ako unti mo nga klain niya ginamos kag kuan. Bulan. May mo uyon. Ay baho ka ginamos kag bulan. Sus. Binuo ko. Ay timuga. Tanumdum ka ginakuon mo nga da nga malain niya nga klain niya bawa bulan ka ginamos. Ay ikaw ga gawakal ka baba mo ay mo ginapanumdum. Yes, Amerika ay bulan gani ka ginamos bisan sa handa namon gabutang kami kabulan ka ginamos amo day unaho namon diya kakaon ya bulan ka ginamos gani hindi ka magsigid ka kuon nga mala nga klain niya ginamos kag kuan no ginaon sulto mo ya kag gwapahon inday lunggas Amerika ba kita mo ja gwapa ja ti pakanon ka bulad kag ginamos tapos makuon ti mo nga kuan baw hampak ko ginamos ya kalimutaw mo mamanaan mo sa buhay ka namit sa ginamos sa bulad makuunti mo nga gabaraliktad imo nga tinae dyan ano nang tinae mo haw lusulod na kada diamond high blood ako nimo nga makuun ko nga pros la karne uyon mo karne mo kaon
High blood gani ka ng karne mo, manaan mo ya, ginapangwakal mo. Namit ka. Ginamos, bulad eh, hambalo mo, ay kakmaan niya. Hawal na mo, katago-tago sa karton, magbalik kami di. Samon nga, bagahe nga, pa makadarala kami ka bulad, ka ginamos, makunti mo nga, mo di Ano, gidya? Obra mo da sa abroad nga daw, hindi ka kuyon ka, kwanis ka gani, mga doktor diya sa Amerika. Basta may bulad ka ginamos, gasala espiritu da, makunti mo kamo ka da. Huya ka ni, iskalag mo ni. Basta ka birat-birat ka ba? Huwag ka na. Ay, ginuha ko. Saan ko dyan? Namit. Bulad ka ginamos. Dilapan niya. Palad mo ka, timo ka ginamos, mamu-amok ka na. Huya ka lang. Ay, kung marapit-rapit ka lang hampakon ko ka, langgaw lang sungad mo dahay. Kama, huya, sa imong ginapang kuwan dyan, pang wakal. Kanamit ka, ginamos ka ga, bulada. Ikinamaktis, pakibumbay, ginisala. Ipares, isa ginamos. At kumaan, nagabiyahe kami tag isak oras, 2 oras, di makadtulak kami sa Asian store. Himabuol kami, mabakal kami kalang bulad. At kumaan nga, nag-drive kami sa isak oras, kaya hapon, kaya bulad, para makabuol ako bulad. Hey, perte ka namin, tiya pamatyaga, namo ko ka bulad ko, maghanda dari sa Amerika, mura ginapangita namin mga Pilipino, ya bulad ka ginamos nini. Kani hindi ka magpataka, kay mong baba dyan. Hindi ti mo magkaon, Hindi ipadayaw-dayaw mo pa sa social media nga. Ay, ngungog mo da, way sagkaon ka bulad ka ginamos. Kaya ka, buang mo nga. Ano ko eh. Akaw bata, taka siguro, hampakon ko ka. Sinamak kaya, kalimutan mo para makabulad daya, kalimutan mo para ano ko. Oh, ginamos ha? Namit ha? Tapos, makakulit mo ka ba? Makulit ka sa lag mo. Ay pagamit na. Tunaw ya. Bugas nga bahay siya. Puwak mo daw sa kuhan mo yes, busong mo. Makun ko nga. Hindi ka uyon ka ginamos. Hindi ka wanta ka baho ka kuhan. Kabulad ka ginamos. Buhay ko yes, Amerika. Di mo. Pilion ako ka bacon. Ako ano na nga manamit nga pagkaonan. Bibi mo, napilion ko. Napilion mo din nga mga Pilipino sa Amerika. Bulad nini, bulad. Ginamos. Kita mo yan. Nakadang lang ha. High blood. Gid ako nga, waay gid ako ga kuantani nga. Muda mo kagariya pagka ano kaw. Bata ka ni bilyar haw. Samit lang dyan. Naubos ko dyan. Ang kabandihado ko nga brown rice. Tungod nga amo dyan droplet ko. Bulag ka ginamos. Tapos makunti mong amo kadaya. O, kung marapit-rapit ka lang. Bagnos ko lang karne sa limutaw mo, pamanaan mo. Pangwakal mo. Ino kita ni, tandaan mo da, ya bulad ka ginamos, simbulo tadi nagasarala espiritu ta, kung may surudan, may drapli nga bulad ka ginamos, tandaan mo, kadto ka sa Amerika para manaan mo kung ano kunamit nga namon, ya bulad ka ginamos, anong dumon mo rin napakuon mo ha, ay sinday lunggas Amerika, buhay dun diya, kaya paborito ko ginamos lang gapon kag kwan. Ay. Pagdayaw-dayaw ka, di mo, lungog muli Mahuya ka ni. Mahiya ka sa ano mo.
sa lahi mo. Kuya ka sa kay nanay mo kay tatay mo basi bulan maginamos gi pakaunak nimo sang naghangged ka. Ka panaw ka na sa abroad nagpadayaw-dayaw ka. Tulis Amerika praman ano bidad mo. Sampakon kuya. Sumagit bulan praman ano ko ni bulan sa ginamos. Na high blood ko kabigdang. Ang Islamic blood na mo sa mula imong pangharambalon. Kung nanay mo man ano ya bilidad mo padayaw pag mula bilidad mo naka abroad lang kalumong ka vlog lagi mo sa bako ka mo sa daw ano di pamatyagan mo.